Karon adlaw sa Martes, kapistahan ni San Lucas, Ibanghilista. Kun daghan ang anihunon, ang Ginoo sa anihunon magdumili kaha sa pagpadalag mga mamumuo nga maoy moani sa anihunon? Dili gayud. Mao nga kun adunay kanihit sa mga bukasyon, tingali dili ang Dios maoy nagpakyas kanato, apan kita ang nagpakyas kaniya tungod sa atong daghang lut-od nga pagdumili sa iyang tawag. Padayon nga nagtawag ang Dios og mga tawo aron mo trabaho sa iyang parasan. Apan basi nagkapuliki kita sa atong kalibutanong mga kalihukan sama sa mga dinapit nga kumbira sa kasal. O dili ba mahimong hingpit kitang wala magpakabana sa tawag. Sa daghang mga parokya, naghimo kitag linain nga mga pag-ampo alang sa dugang pangbukasyon sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, apan sa tinuorayng pagkasulti, pila raman ka mga ginikanan ang midasig sa ilang mga anak sa paghunahuna ni anang maong bukasyon. Tinuod ang usa ka tawo mahimong maghago alang sa gingharian sa Dios diha sa daghan ug nagkalain-laing mga paagi isip layko. Apan ato bang gipalambo diha sa atong kabataan kining kahulugan sa bukasyon sa pagkasaksi ni Kristo dinhi sa kalibutan isip layko nga sakop sa kang Kristong simbahan? Ang kinabuhi ni San Lucas mudasig unta kanato. Pamalandong. Unsang paagiha man ako naghago alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang paghigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos og dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inig-ari nimo, dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Karpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga sinulat. Si Alejandro nga platero nakahimo kanakog dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likayi siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaut unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok kong mensahe didto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leyon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan
ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human niini, gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan diutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moanhin niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maania ni ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, ug kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakito ni adtong lungsura, ug sultihi ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.